Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhana, labaw ka sa tanahan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Studio Bation Radio Ministries Incorporated. Dalay ko nga tumbuhi nga Dios og maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Martes, pitsa 26, niining bulan sa Abril. Og kini na usab ang inyong alagad sa kahanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makiguban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo. Og karon ato sa kita sa awit nga din giuluhan sa imong presensya. Make it up.
imong presensya, may kayuhan ko. Sa imong presensya, may kadaugan ko. Sa imong presensya, may kayuhan ko. Sa imong presensya, may kadaugan ko. Sa imong presensya, sa imong presensya, may kadaugan ko. Sa imong presensya, may kaayuhan ko. Sa imong presensya, sa imong presensya. Sa imong presensya, nindot kaayo ang mensahe sa mong awit. O karon tugutin na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon o sa inyong igdulungog ala na usab nining ato mensahe. Kung abala nung pulong nining takna, nga to makita sa basahon sa Lucas, Kapitulo 22, versikulo 54, hanto na sa versikulo 62, nag-ingon din eh. Unya, gidakop nila si Jesus o gidala nga to sa balay sa pangulong pari og misunod si Pedro nga nagpaantaw. Sa taliwala sa wanan, may hinaling nga kalayo og mitipon si Pedro sa mga naglingkod libot niini. Sa pagkakita sa usa sa mga babaeng sulugoon kang Pedro nga naglingkod dool sa kalayo, mitutok siya kang Pedro og mingon, kining tawhana kauban usab niya. Apan gipanghima ka kini ni Pedro nga nagingon, babaye, wala gani ako makaila kaniya. Wala madugay may usa ka tawo nga nakamatikod kaniya og mingon, ikaw usab kauban nila. Apan mitubag si Pedro, dili oy, dili ako kauban nila. Unya paglabay sa may usa ka takna, dihay laing tawo nga miingon, walay duha-duha kining tawhana kauban gayod niya kay taga Galilea usab siya. Apan mitubag si Pedro, oy, wala ko'y kalibutan sa imong gipanulti. Samtang nagsulti pa siya, may manok nga mituktugaok. Milingi ang Ginoo og mitutok ang Pedro, og nahinomdom si Pedro sa gisulti sa Ginoo kaniya. Sa dili pa mutuktugaok ang manok, karong adlawa, ilimod mo na ako sa makatulo. Migula si Pedro og mihilak sa labihang pagbasol. Mokin nga to mensahe kung balanong pulong nining takna, og kinigiuluhan si Jesus gilimod ni Pedro. Magampo ta og manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pagampo. Ginoon Dios, makagahom sa nga tanan langit no namong amahan. Niano sab kami nining taknaa sa kabuntakon. Nagapasalamat kanimo. Nining lainaw sab nga adlaw nga imong gipasinati kanamo. O Dios, niano sab kami karon migahin og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balanong pulong. Di namo nakaplagan din sa basahon sa Lucas. Ablihin na usab amo makasingkasing karon. Andama kini, nga mahimo na usab nga kapugsan si imo mga pulong, aron padayon kaming tanan, nga magkinabuhi gayod, uyon sa imong kabubuton. Ug ako sang giampo nga ikaw Dios, padayon nga magpauswag o magabubo sa mga panalangin sa tanang katauhan, nga malipayon o kinasingkasing nga naghatod sa ilang kapulog mga halad, ug ikaw magaamping sa ilang tagsa-tagsa kamakinabuhi, kauban silang tibok pamilya. Kalo iusab og panalangini ang tanang makatauhan nga kanunay nagapaluyo sila mapag-ampo nga ni kanakog alang ni ining among bulhaton. Panalangini usab ang tanang naminaw karon og ang tanang Kristohanon sa tibuok kalibutan, labi na ni ato nagwali usab sa imong pulong sa bisan diin nga dapit. O Dios, pasayloa kami sa among masala sa pulong sa naunag sa buhat. Og ayuha o Dios ang mamasakiton gikan sa ulo hantod sa tiil. Ingon man solbara ang among mga problema. Amahan dalaygon ka sa walay katapusan, salamat sa imong pagkamaayo. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, ang tanan magingon, amin. Ang ato mensahe karon makaigsoonan kinigiuluhan si Jesus gilimod ni Pedro. Mga igsoon na hitabo gayod ang gipanagna ni Ginoong Hesus may tungod kang Pedro. Nga matod pa sa Ginoo kang Pedro, Pedro, karong adlawa, ilimod mo ako sa makatulo sa di pa mutuktugaok ang usa ka manok. Ug sa wala pa may tabo kining tanan mga igsoon, nanaad si Pedro ngadto sa Ginoo nga, dili gyud nako kana buhaton Ginoo. Makig-unong ko kanimo bisan paghantod sa bilangguan ug bisan paghantod sa kamatayon. Apan mga igsoon, ang maong panaad ni Pedro na himong kawang. Wala niya matuman nganuman tungod kay niatong panahona naluya siya ug gidaog siya sa iyang tawhanon nga pagbati.
Nang pangutana nga naman nga si Pedro, naluya man, nga unta usaman siya sa matinunan sa Ginoo, ug usa siya sa mga sinaligan sa Ginoo. Naitabo nga naluya siya mga isoon, tungod kay sa panahon nga ang Ginoo nagaawhag kanila nga sila muampo ngadto sa Dios. Nangatulog hinoon sila. Ngani matod pa si Ginoo, pag-ampo kamo, aron nga dili kamo madaog sa panulay. Anda mang espirito, apan luya ang lawas. Mga igsoon, ato na sayran nga sa diha nga muampo ang tao ngadto sa Dios. Dunay anghel sa Ginoo nga iyang ipadala aron nga muligon kanato. Og tungod niya na makalahutay ta, makabarug ta nga ligon, taliwala sumapagsulay tungod kay naaman ang gahom sa Ginoo nga muligon kanato sa panahon nga kita muampo ngadto sa Ginoo Dios. Sa ato pa kun magmainampuon ta sa Dios, mag-anam kitag kaligon, mag-anam tag kakusgan sa espirituhanon nga kahimtang busa kanunay ta nga mudangop ngadto sa Ginoo diha sa ato nga mga pag-ampo. Kay kita nga mga tao mga igsoon, sama rata nilang Pedro, nilang Juan, nilang Santiago ug sa uban pa nga matinun-an sa Ginoo. Nga kun kulang ta sa pag-ampo, maluya ta. Ug mo kanay rason og hinungdan ngano nga daghan sa makatawhan nga nag-alagad na unta sa Ginoo nga wala makalahutay o wala makapadayon ngano man kulang silag pag-ampo. Ilang giundangan ang batasan sa pag-ampo. Mao kana nga may bati silag kaluya sa espirituhanon nga kahimtang. Mga igsoon, si Pedro sa diha nga may bati siyag kaluya, nalimot siya sa iya nga maumpanaad siya Ginoo. Ang saad ni Pedro nga bihis ang pag-unsa ang mahitabo Ginoo, dili gayod ako mubulag kanimo, dili kumubiya kanimo, bihis ang paghangtod sa bilangguan ug bihis ang pagani ug hangtod sa kamatayon. Mao kini ang panaad ni Pedro mga igsoon ngadto kang Ginoong Hesukristo. Apan sa panahon nga si Ginoong Hesus gidakop na o gidala na ngadto sa balay sa pangulong pari, unya misunod si Pedro dito napita nga nagpaantaw sa diha nga dunay miduol kaniya og mingon, "Di ba kauban ka man ni Hesus?" Mitubag si Pedro sa babay og mingon, "Babay, wala gani ako makaila kaniya." Mga igsoon, sa diha nga mibati na og kahadlok si Pedro, misugod na siya sa pagpamakak. Nganuman tuon kay mahadlok siya nga apilon og patay. Nalimot siya sa iyang saad nga bisan paghantod sa kamatayon, muunong siya sa Ginoo. Og sa diha nga babay miingon kaniya, "Dili ba kauban ka man ni Hesus?" Mingon siya, "Babay, wala gani ako makaila kaniya." Og sa wala madugay mga igsoon, doon na sa ilaing tao nga mingon kang Pedro, "Dili ba kauban man kamo ni Hesus?" Og si Pedro mingon, "Dili oy, dili ako kauban nila." Tiaw mo kana mga igsoon. Gilimod ni Pedro si Ginoong Hesus tungod sa iyang kahadlok. Og mibati si Pedro sa kahadlok tungod kay naluya man siya ni atong panahona. Og unya paglabay sa usa ka oras, dihay laing tao nga miingon, "Walay duha-duha kining tawhana kauban gayod niya kay taga Galilea usab siya." Og si Pedro mitubag, "Oy, wala koy kalibutan sa imong gipanulti." Mga igsoon, sa diha nga naluya si Pedro, ang tanang klase sa pagpamakak iyang gibuhat mga igsoon. Una miingon si Pedro, "Babay, wala gani ako makaila kaniya." Sunod mingon siya, "Dili oy, dili ako kauban nila." Og sunod niya nga gisulti mingon siya, "Oy, wala koy kalibutan sa imong gipanulti." Kana day mamakak kita nga mga tao bisag naa na ta sa Ginoo, nagpasabot day kana nga naluya ta sa atong pag-alagad sa Ginoo. Kaya ang tinuod nga alagad sa Dios mga ison, dili mamakak. Ang tinuod nga dasig, ang tinuod nga ligon diha sa pag-alagad sa Ginoo, dili siya mamakak. Apan sa diha nga kita makahimo na gani sa pagpamakak, nga unta nag-alagad na ta sa Ginoo, ana day ang panahuna naluya ta. Og dili lamang ang mga pagpamakak maoy ilhanan nga ang tao naluya sa pag-alagad sa Ginoo, kundili sa diha usab nga siya
makahimo og mga kasalanan o mga kalapasan atubangan sa Ginoo. Mao kanay ilhanan mga isoon nga kita naluya sa mong pag-alagad. Ug unsa may atong buhaton sa diha nga atong mamatikdan nga naluya na diayta sa atong pag-alagad sa Ginoo. Ang atong buhaton mao nga mangayo tagpasaylo sa atong mga sala, atong hinulsulan kining tanan sa kinasingkasing gayod, ug unya modangup ta sa Ginoo sa pagampo. Maying ka Ginoo, ligon ako. Ginoo, tabangi ko. Himo ako nga makabarog taliwala sa mga pagsulay. Og ang atong Ginoon Dios, andam sa pagligon kanato. Andam siya, mutabang kanato. Magpadala siya sa iyang anghel aron mo ligon kanato. Aron nga dili na ta matarog sa atong kaaway nga mao ang yawa. Padayon ta mga isoon, sa diha nga si Pedro nakapamakak na og iyan ang gilimod si Ginoong Hesus sa makatulo kahigayon, samtang nagsulti pa siya mitoktugaok ang usa ka manok. Og sa pagtoktugaok sa manok mga isoon, milingi ang Ginoo og mitutok ang Pedro. Og nahinomdom si Pedro sa gisulti sa Ginoo kaniya, sa dili pa mo tugtugaok ang manok karong adlawa, ilimod mo na ako sa makatulo. Mga igsoon human nga makatugtugaok ang manok, milingi si Ginoong Hesus ngadto kang Pedro. Og sa diha nga mitanaw si Pedro sa Ginoo, nakahinomdom siya sa gisulti sa Ginoo. Og niining bahina ato na sayran nga natuman gayod ang gisulti sa Ginoo bahin kang Pedro. Natinood gayod nga si Pedro mulimod sa Ginoo sa makatulungay gayon sa dili pa mutugtugaok ang manok. Og unya sa pagkahinumdom ni Pedro niining tanan mga isoon, migula siya. Og unya mihilak sa hilabihan nga pagbasol. Naghinulsol siya mga isoon. Og sa iyang paghinulsol, mihilak siya. Mao kanay usa sa ilhanan nga kinasingkasing among paghinulsol. Kanang muhilak ka. Busa sa diha nga maghinulsol ta sa atong mga sala. Unya, dili ta makapugong sa atong kaugalingon nga makahilak ta. Dili na to pugngan ang atong kaugalingon. Atong ihilak ang tanan. Kay kanausa ka ebidensya o ilhanan nga kinasingkasing o tinud-anay ang ato nga gihimo nga paghinulsol sa atong makalapasan o kasalanan nga nahimo atubangan sa Ginoo. Og suginlan ko ikaw igsoon, sa diha nga tinud-anay ang atong paghinulsol sa atong mga sala, ang Ginoo mupasaylo sa atong mga sala. Bisan unsa kahugaw ang atong mga sala, bisan unsa kabuling ang atong makasing-kasing, hugasan kana sa Ginoo. Pinaagi sa iyang bililhon ug hamilik nga dugo, ug tungod ni ana, mahimo na dayon nga putli ang kasing-kasing sa katao. Mahimo na dayon balaan ang kinabuhi sa mga tao nga naghinulsol sa iya nga mga sala. Apan katong mga tao nga wala maghinulsol sa ilang mga sala, hugaw sila atubangan sa Ginoo. Og tungod ni ana, dili malipay ang Ginoon Dios nga magasod-ong sa ila nga mga kinabuhi. Busa importante nga sa matag karunogonia, kinanglan nga dunay pagsusi sa kaugalingon nato. Og atong hinulsulan, atong pangayog pasaylo ang atong mga sala, aron nga kanunay duulta sa Ginoo. Kanunay putli ang atong kasing-kasing atubangan sa Dios. Og aron nga ang kada usa dunay luna dito sa gingharian sa Dios nga mao ang langit. Nining atong minsay karong makaisunan dinhi sa basahon sa Lucas kapitulo 22 bersikulo 54 hantod na sa bersikulo 62, ato na sayran nga si Pedro naluya, og sa panahon nga naluya siya, mo kanang iyang gilimod si Ginoong Hesus sa tulo kahigayon sa wala pa mutugtugaok ang manok. Apan sa diha nga gilingi siya sa Ginoo, nakahinumdom siya sa gisulti sa Ginoo og iyang gibasulan ang tanan. Mo ni nakanindot diha mga isoon nga sa diha nga nakaamgo si Pedro, nagbasol siya, mihilak siya og naghinulsol sa iyang kalapasan nga nahimo atubangan sa Ginoo. Og kanato usab mga isoon, kay dili man perpekto kita mga tao,
panahon nga makaamgota sa atong mga sala, kinanglan usab nga kita maghinulsol. Ug suginlan ko ikaw, dili pa ulahi ang tanan, ug ang Ginoo, anda mo pa saylo, ni bisan kinsa nga mubalik diha sa tiilan si Ginoo. Naniini usab nga mensahe karon mga igsoon, gisgutan dinhi nga dunay manok nga mituktugaok. Kining manok nga mituktugaok dinhi mga igsoon, dili kini kang Pedro, kun dili manok kini sa nagpuyo dito na pita. Og sumala sa tumabasa dinhi sa Biblia, ang tag-iya ni atong balaya mao ang pangulong pari. Sa ato pa may posibilidad nga ang tag-iya sa maong manok mao ang pangulong pari, og dili si Pedro. Busa angay na tumasairan nga si Pedro dili sugarol. Wala siya manok nga ugis nga balhibo nga iyang gidala-dala, kundili si Pedro mga igsoon, usa ka apostolis sa Ginoo, magwawali sa Ginoo sama kanako, ug ang tuyo ni ana aron nga daghang pa makatawhan nga madala balik sa tiilan sa Dios. Panahon na usab nga kong magahimo sa pag-ampo akong gengyong tanan sa pagpangluhod atong piyungo ng atong mamata. Niatong dunay balatian, ihikap ang imong kamot sa radio. Niatong dunay problema, isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga pablisingan ang dama na. Kay maghimo na usab ako sa pag-ampo, uban sa awit nga naguluhan, sa Dios tayong hikap mo Ginoo. Radio tayong hikap mo Amahan namo nga langit non Dios nga balaan, mapasalamaton kami sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Salamat o Dios sa imong pulong nga kini, nagagiya ka namo. Aron nga kami kanunay magmainampuon, kanunay magtuon sa imong pulong ug magkinabuhi sa imong kabubuton. O Dios, pasayloa kami sa among makasalanan sa pulong sa unahunag sa buhat. Hugasi ang among makasingkasing ug himoa kining putli sa imong atubangan. O panalipdi kami kanunay, O Diyos, o kurala sa imong gahom, iiway sa tanandagway sa makadautan. O panalangini kaming tanan, labi na, O Diyos, ang makatauhan nga malipayon o kinasingkasing nga naghatod sa ilay kapulog mga halad o gampingi ang ilang makinabuhi uban silang tibok pamilya. Panalangini, O Diyos, ang buhat silang makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayupan, o uban panginadlaadla o mapangita o mapagpanarbaho. O ayuha, O Diyos, ang nag-antos sa high blood, diabetes, arthritis, mayuma, ulcer, goiter, cancer, COVID-19, sa kasing-kasing sa baga, sa atay, UTI, prostate, insomnia, mga grabe ginagmay mga sakit, internal o external gikan sa ulo, hantod sa lapalapas sa tiil. Ayuha, O Diyos, maluoy ka. O pinagis kamahanan nga ngala ni Ginoong Jesucristo, akong giabog o ginginlan ang madatang espiritu, masakit o mabalatian. Gula ka mo pahawa sa ngala ni Ginoong Jesucristo. O Diyos, hikapa og ayuha ang kadausa maluoy ka. Og baguha, O Diyos, hingpit ay mo makatawhan, og himo ang antibok pamilya maghiusa sa pag-alagad kanimo, og hatagig kalinaw among panimalay. Ihataw sa mo, Diyos, ang kalinaw ni among nasod nga Pilipinas. Sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa tibok kalibutan, labi na sa nasod si Israel. Ipalayo kina, O Diyos, makasamok, makatalagman, mabalatian sa magubat o kapobrihon. Ug amo sang giampo ang kaluwasan sa daghang pamakatawhan gikan sa silangan kasadpan amianan ingon man sa bagatan. Humuka, O Diyos, ang damang ilang makasingkasing aron nga sila mahimong matinuohon. O kaloy iyan tanang gipablisingan sa mga katawhan ngang tanan mahimo gayod nga milagroso o epektibo silang paggamit niini. Sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina, uban pa. O gitugot usab nga sa matag adlaw o gabi, labi na nining adlaw nga Martes. Ngang imo lang itong tabang, kaloy grasya, pagpanalipod, pagpanalangin, amon usab nga maambitan. O Diyos, dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat sa pagkamaayo. Salamat sa tubag sa mga pag-ampo. Salamat sa milagro kaayuhan alang sa kinabuhi sa matag-usang nga nagkinanglanin. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Tindogikan sa imong giludhan ug pasalamati ang Ginoo. Ug ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon akon usab nga pasalamatan kini mo makatawhan diin malipayon o kinasingkasing nga nagpadala sa ilay kapulo og mga halad tabang og donasyon alang nining bulatuna. Akong gipasalamatan si Milary Monteverde uban siyang pamilya sa Japan. Ingon man usab ni Nanay Narda Salvamiedis uban siyang pamilya sa neighborhood New Pandan, Panabo City, pinaagi ni Jeffrey Miedis.
ni Alex Duroon, ni Nanay Ramira P. Kadosali sa Subang Dako, Mandawi City, Cebu, ni Eugene Cuyuca sa San Vicente, Liloan, ni Loret Socrates Osorio sa Cagayan de Oro City, ni Bernardo Tumulak sa Kalawisan, Lapu-Lapu City, ni Francisco Binghay Jr. sa Padada, Davao del Sur, ni Elena Gutang sa Gihulgan City, o ni Susan Rubinicia. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kanasingkasing gayod o gang atong Ginoon Dios. Magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod. Karong adlawa, Abril 26, adlaw ta nga Martes, ang ato nga mga panagtigom anha pagaymoon sa City Plaza sa Ormoc City, karong alas 9 sa buntag, atbang sa Superdome, o niyang alauna sa hapon anha sa residensya ni GC Marquez Jr. sa G11 Palomponliti, Loyo sa Iskaigo. Og unyang alas 3 sa hapon anha sa residensya ni Nanay Dolores Tahos sa Matlang, Isabel Liti. Og mang adlawa, Abril 27, adlaw nga Miyerkules, anha ako sa residensya ni Nanay Erlinda Navarro, alas 9 sa buntag sa Gintagbukan, Aboyog Liti. Pagkalauna sa hapon anha sa Punong Beach sa Baybay City Liti. Abril 28, adlaw Huwebes, anha sa residensya ni Nanay Rosario Balingit, alas 9 sa buntag sa Ito, Matalom Liti. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Tatay Gondin ug Nanay Minmin Abasula sa Mahayahay Poblasyon 1, Hindang Liti. Abril 30, adlaw Sabado, anha sa residensya ni Rudy ug Imelda Andrade, alas 11 sa buntag sa Caninsing, San Francisco, Camote, Cebu. Mayo 1, adlaw Domingo, anha sa residensya ni Nanay Bistasyon Karumba ug Nanay Enriqueta Sintina, alas 10 sa buntag sa Panagikan, Dalagit, Cebu. Og adunay kausaban ang ato schedule sa Davao Region tungod kay naapikhan ako sa paghimog schedule tungod kay duna may eleksyon sa bulan sa Mayo. Unya daghan ta may schedule nga atong ipaningkamutan nga makaanha gyud ta sama sa masbati tungod kay dili naman kada adlaw ang barko nga mobiyahe didto. Mao na nga dunay mga kausaban sa ato may schedule alang sa bulan sa Mayo. Og pasalamat ita sa Ginoo mga igsoon nga bag-o na ang ato nga mic mixer nga atong gigamit karon. So good karong adlawa kay nakapalit na ta og bag-o nga mic mixer nga Sennix Behringer. Og ani ang atong schedule sa bulan sa Mayo. Mayo 8, adlang Domingo, anha sa Witting Shed sa Crossing Parabugang sa Stop Aguinaldo, Tobuso, Negros Occidental, ala City sa buntag. Og amo anha diha mao si Nanay Carmen Pabli Karamihan. Mayo 10, adlaw Martes, anha sa Kalinan Park, Kalinan, Davao City, alas 2 sa hapon. Mayo 11, adlaw Miyerkules, anha sa Magsaysay Park sa Davao City, alas 8 sa buntag. Pagkalas 10 sa buntag, anha sa Panabo City. Og pagkalauna sa hapon, anha sa Santo Tomas. Mayo 12, adlaw Huwebes, anha sa Turil, alas City. Sa Astorga, Santa Cruz, alas 8, sa Digo City, alas 11, ug sa Padada, Davao del Sur, alauna sa hapon. Mayo 13, adlaw Biyernes, sa Compostela, Davao de Oro, alas 8 sa buntag. Pagkalas 11, anha sa Nabunturan. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa Lupon. Mayo 14, sa New Corilla, alas 8 sa buntag. Pagkalas 10, anha sa Tagum City. Mayo 15, sa Cebu City, ug Danau City. Mayo 17, sa Toledo City, alas 8 sa buntag. Pagkalas 2 sa hapon sa Crossing Vito Escalante City. Mayo 18 sa Gihulgan City, alas 9 sa buntag. Ug pagkalas 11 anha sa Himalalod. Mayo 20 sa Tagbilaran City ug Ubay Bohol. Mayo 22 sa Kawayan, Puro Placer, Tadloy Luna Placer, Centro Placer ug Katayngan. Mayo 23 sa Lampuyang. Mayo 25 sa Sagay Bourbon Cebu, San Remio ug Daan Bantayan. Ug ala ni atong gusto mo tabang nininbulatona, text lang sa kon cellphone number 0907-1111-550. Usbon ko 0907-41-550. O kini akong pagwali dinhi sa radyo, madungog usab sa YouTube sa aton channel nga Prince Lark. Og alang ni ato naminaw nini atong programa sa YouTube, pwede usab kamo nga makatabang ninyong buluhatuna sa diha nga kamo mo like ug mo share sa ato mga video sa YouTube. Ug sa diya usab nga dili ninyo i-skip ang mga advertise nga mugawas sa tuang programa. Pero kung taas na kaayong nga mga advertise, pwede ka na nga inyong i-skip. Ug inighuman ninyong paminaw sa tuang mga wali, pwede usab nga inyong i-play ang atong playlist. Ug imo na dayong pasagdahan nga mag-play ka na tibok adlaw, aron nga daghan ang makasulod nga mga advertise aron nga ning paagiha makatabang ka nining bulhatuna kaysa matag-advertise nga mugawas diha. Doon na tayo 5 centavos padulong sa 20 centavos nga bahin.
o kung daghan ang mga advertes nga musulod, mas dako-dako usab ang matigong mga pundo alang sa atong YouTube channel o kini dakog katabang aron nga kini atong programa pinaagi sa YouTube mapadayon. Aron nga doon usab ta ikabayad sa atong binulan nga gasto para sa ato ang internet connection. Pwede usab nga kamo makatabang sa atong radio program pinaagi sa pagpadala sa inyo ikapulo og mga halad tabang og donasyon alang ninimbulhato na. Kay ang atong programa sa radyo binayran man nga tulumanon. Og hantud na sab ugma kini si Pastor Stojim Bation. Ang grasya ni Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios og ang walay pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu. Mana kanunay kanaton tanan. Amen. Sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahanturan. Ang gugma mo, Dios, di matukna. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon o gitandog sa Dios ang imong kasing-kasing, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o gikapulo kang Pastor Stojim Bation. Daghang salamat o ang Ginoong Dios magpanalangin kaninyong tanan.